Primero ni Kapitulo 10 Sinify na nagna nga ang mga Hwedo mabihag sa mga taga-Babylonia. Isulti siya bahin sa pag-anhi taliwala sa mga Hwedo sa usa ka Mesayas, sa usa ka manuluwas, sa usa ka manunubos. Si lihay musulti usab bahin sa pag-anhi sa usa kinsa mobunyag sa kudero sa Dios. Sila lihay misulti mahitungkod sa kamatayon og pagkabanhaw sa Mesayas. Iyang kitan di ang pagkatibulag og pagkabundok sa Israel nato sa usa ka kahoy nga uplia. Sinifay na mulang bahin sa anak sa Dios, sa gasa sa Espiritu Santo ug sa panginhalang sa pagkamaturong. Mga 600 hangtod 592 BC. O karon ako sinifay mapadayon sa paghatag o kusoy dinhi niini nga mga palit mahitungkod sa akong mga nahimo o sa akong pagmando o pagpangalagad mo nga sa pagpadayon sa akong kaugalingon na asoy. Ako kinahanglan nga mamulong mahitungkod sa mga butang sa akong amahan ug usab sa akong mga igsoon. Kay tanawa, nahitabo nga human kita po sa akong amahan ang pagmulong sa mga pulong sa iyang damgo ug usab sa pag-awag kanila nga magmakugihon siya namulong ngadto kanila mahitungkod sa mga Hwedo. Nga human sila malaglag kanang dako nga siyudad nga Jerusalem ug daghan ang madala nga bihag nato sa Babylonia. Sumala sa kaugalingon nga tugmang panahon sa Ginoo, sila mahibalik pag-usam o gani mahawas gikan sa pagkabig ug human sila mahawas gikan sa pagkakabihag ilang mapanagiya og balik ang yuta nga ilang kabilin. Oo, gani unom kagatos katuig gikan sa pagbiya sa akong amahan sa Jerusalem, usa ka propeta ang ipahimutang sa Ginoong taliwa sa mga Hwedo, gani usa ka Mesayas o sa laing nga mga pulong, usa ka manluluwas sa kalibutan. O namulong usab siya mahitungkod sa mga propeta kung unsa ka daghang ang nipamatuod niini nga mga butang mahitungkod niini nga Mesayas kinsa iyang gipamulong o niini nga manunubos sa kalibutan. Mao nga ang tanang nga katawhan anaa sa pagkahisalaag og napukan nga kahimtang og ingon niini asa hangtod gawas kon masalig sila niini nga manunubos. Og namulong usab siya mahitungkod sa propeta nga moabot sa dili pa moabot ang Mesayas aron magandam sa agianan sa Ginoo. Oo, gani mo ato siya og magsay niya sa kamingawan. Andama ninyo ang agianan sa Ginoo og himoa nga tulid ang iyang mga dalan kaya adunay usa nga magaborog daliwa kaninyo nga wala ninyo mailhi og siya labaw nga gamhanan kay kanako kansang pakot sa patos ako dilita ko sa pagbadbad og daghang ang kipamulong sa akong amahan mahitungkod niini nga butang. Og ang akong amahan niingon nga magbunyag siya dito sa Betabara unahan sa Jordan. Og miingon usab siya nga magbunyag siya pinaagi sa tubig kani iyang bunyagay ang Mesayas pinaagi sa tubig. Og human siya magbunyag sa Mesayas pinagi sa tubig, siya mo ila o mo pamatuod
nga siya mibunyag sa kolero sa Dios kinsa magatangtang sa mga sala sa kalibutan. Og nahitabo human ang akong amahan makapamulong niini nga mga pulong. Namulong siya nato sa akong mga igsoong lalaki mahitungod sa ebanghelyo nga isangyo taliwa sa mga hwedo og mahitungod usab sa pagkunhod sa mga hwedo nato sa pagkawalay pagtuo og human nga ilang mapatay ang Mesayas kinsa mao anhi og human siya mapatay siya mabanhaw gikan sa mga patay og mo pakita sa iyang kaugalingon pinaagi sa Espiritu Santo nato sa mga hangtil o gani daghan og gipamulong sa akong amahan mahitungod sa mga hangtil o mahitungod usab sa balay ni Israel nga sila itandi sama sa kahoy o nga oblya hansang mga sang pagkabalyon o pagaki di bulagon sa tibuok yuta. Mao nga miingon siya nga kinahanglan nga magarian kita nga kahiusa nato sa yuta nga saad nato sa katumanan sa pulong sa Ginoo nga kita pagkatit bulagon sa tibuok yuta. Ug human ang balay ni Israel matibulaag pundok kon sila pag-usap o sa katapusan human madawat sa mga hangtil ang kahimpitan sa ebanghelyo ang kinaiyanon nga mga sangya sa kahoy nga obla o ang mga salin sa balay ni Israel masumbak o makaila sa tunood nga Mesayas nga ilang Ginoo ug ilang manunubos. Ug man ini nga matang sa pinulongan ang akong amahan na og namulong nato sa akong mga igsoong lalaki ug daghan pa usab nga butang nga wala nako isulat niini nga basohon kaya ko daghang nga na og nasulat bahin niini nga anggay alang kanako diha sa akong lain nga basohon. O kining tanan nga butang nga akong gipamulong nahitabo samtang nga ang akong amahan nagpuyo sa toda sa walog sa adlamyon. Og nahitabo nga ako sinifay human makatungog sa tanan na pulong sa akong amahan may tungod sa mga butang nga iyang nakita sa pananawon og sa mga butang usab nga iyang gipamulong pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo diin nga gahom iyang nadawat pinaagi sa iyang pagtuo sa anak sa Dios. Og ang anak sa Dios mao ang Mesayas na nga moubot. Ako sinify nagmatinguhanon usab nga ako makakita og makatungod og masayod niini nga mga butang pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Espiritu gasa sa Dios nato sa tanan nga nagmakukihon sa pagpangita kiniyang ingon man sa karaang panahon hantod sa panahon nga siya magpakita sa iyang kaugalingon nato sa mga anak sa mga tao kay siya sama sa kagahapon karon og sa kahangturan og ang iagianan giandam alang sa tanang nga katawhan gikan pa sa katukoran sa kalibutan kung sila maghinuso o kumunduol nato kaniya kay siya nga magkugi sa pagpangita makakapalag og ang mga misteryo sa Dios ipadayag nga nato kanila pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo niining mga panahona og sa karaan usab og sa karaang mga panahon ingon man sa mga panahon nga moabot mao nga ang pamaagi sa Ginoo nagsubay sa usa ka mahangturong agyanan nga walay pagkasuusab busay hinumdumi o tao tungkol sa tanan nimo nga binuhatan
pagkadanton ikaw nato sa hukmanan. Mao nga kung ikaw nagtinguha sa pagbuhat og daotan sa mga adlaw sa imong pagsulay, nian na makita ikaw nga hugaw atubangan sa hukmanan sa Dios, og walay hugaw nga butang ang makapuyo uban sa Dios. Mao nga ikaw isalikway gayud sa kahangturan, og ang Espiritu Santo mihatag og pagtugot nga ako mamulong niini nga butang ug dili molimod niini.